So ito may buntag. So niata karon dres bukid. Ready na ang ato ang attire. Ang atong himuon karon, ready na atong attire, sapatos, pantalon, raincoat. Ang atong himuon karon maghakot tag kahoy. Ang kahoy ginabas atos bungtod. Ano atong himuon? Hakot tag kahoy. Tungod kay wala mong gimahakot din ha. Kita gimuna ibahakot. Ha? So dala na lang na exercise ato ang lawas. So libre na ta, save na ta sa sohol. Makabenepisyo patag may panglawas, no? Itong lawas. Okay. So hakot taron. So mo ning kinabuhing bukid. May mo attire, jacket, pantalon, sapatos, no? Sapatos. Nakay sanggot. Nakay gloves. Guantes. Nakay balon. Atay tubig. Atay bairan para sa sanggot. Ini atay puspuro. Para magpaso punta. Basig na yung mga paniri mananap. Siyempre na shade. Basig sulaw. Importante ini para ining hakot og kahoy. Makabalon si purpose ani butang sa abaga para maghakot og kahoy. So nagdala ta ni para di sakit pang abaga. Ito ni puston para hindi siya mabuling. Siya. So go na ta. Go na ta ibabaw. Ibabang bahin. Ito sa bairo na itong sanggot. Bairo na ito yung gamay. Nagbaig ito. Para mahait ko nila. Isda na masagot ito. Basin na ng halas ng babaw. Ito parang basin pa natin. Ano yung kinabuhi ko rin? Bukid. Importante sa kong ginagawa. Makamait ang sa basa. Masagot na na o matubig. Ang party dakit. Mapatil ka na. Ang sabiha. Kamaot pa. Kaya atong kinabuhi. Hindi mo na community. Usahay na. Kasi babaw. Agos kong time. Nakapagka sa ubos. Habaw ligit. Tuyok lang. Ang mga na ako sinabuhi sa kalibutan. Importante kumaot ka sa iskate. Kumaot ka sa lihok ba. Hindi na itong sanggot. Medyo habol pag gamay. Kahaitan pa dyan. Masadak ka dito. Kahit ito sanggot kay daghan ko yung mananap niyo. Kahit na. Pwede na ni. Ito na tagbabaw ron. Nalagyan po ng sanggot kay basit nag kumpiyansa si babaw kay may mga hayop nga malala. Hayop malala na